Gipa-terminate na ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan ang usa sa mga kontraktor nga nagtrabaho sa drainage project sa George Campus Road, Barangay Basa. Ani ang detalye. Hopeful na by October mahuman ang katong sa George Campus Road na bisa mo atong outfall, no? And we terminated the one contractor, the GT Construction. Atong gi-terminate because sa kahinay niya, and there will be a new contractor for that project. Kini ang gibutyag ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan nga nahinabi sa mga tigbalita niadtong August 9. Kahinumduman, nagpost si Chan sa iyang social media page sa milabayng Hunyo sa iyang kadismaya sa gaaginod nga dagan sa trabaho sa drainage project sa George Campus Road sa Barangay Basak, ilabi na sa habig sa gitrabaho sa kontraktor. Subling gibisita sa Balitang Bisdak News Team ang George Campus Road karong adlaw ug nabantayan namong may mga trabahante pa sa kontraktor nga padayong nagtrabaho. Wala ang ilang project engineer apan gikonpermar sa usa sa ilang mga trabahante nga gimanduan na sila sa taga DPWH Cebu 6th Engineering District nga tiwason na lang nila ang pagtrabaho sa nasugdanan nila og kaot. Ang gingon sa DPWH na sa Sir Clinton na ipatiwas na lang kutob dito. Kung unsay naa-add na mga kuan kanang materials amo lang tiwason diya. Kana siyang nay kuan blue na taw. So kanang gikabkaban diya mao na among tiwason lang. Wala na magpa-interview on cam ang mga opisyal sa DPWH Cebu 6th Engineering District. Apan gipahibaw hinuon sa ilang information officer nga on process na ang termination sa kontrata sa naason kontraktor. 307 meters ang original project length sa gitrabahong drainage system sa George Campus Road sa Phase 2 nga adunay contract amount nga 24.2 million pesos. Wala pa makuha og habig ang naason kontraktor. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.